Today mga higala, usa ka ba nga nagapangita o usa ka application nga walay watermark na mo-edit sa imong video, sakto nimo kini maong video nato karon. Be sure lang nga imong masundan ngadto sa unahan aron imong mabalaan ang step by step nato nga gamayng tutorial unsaon paggamit kining maong application. Hello mga higala, welcome to my channel. It's me again. This is Marvelous. Sama sa giingon nako sa ikaduha nako nga video ang about sa KineMaster. Ano siya ang pinaka-best o pinaka-simple, pinaka-sayon nga mo-edit sa imong video. Atong tan-awon unsaon nato paggamit kining maong application. I-open nato ang maong application, ang KineMaster. Okay? Hibaw ko nga imo na nga download ang tanang asset or feature sa KineMaster. Kaya sa pag-download nimo, pag-install nimo, wala man na siya sulod. So habang may internet o may load ka, i-download nimo ang tanang feature unsay naa sa KineMaster. Wala ka pa ka-download mo adto ka sa home, pag open nimo sa home, naay nakasulat diha nga store asset sa maong application. So i-download nimo ang tanan nga naa niya aron imong magamit pag-edit nimo sa imong video. Okay, ni anata sa KineMaster. Ingon aning ato buhaton.
matutunan ka. Thank you for watching. Kung bago ka din sa akong channel, please like, comment, and subscribe. Paki-press na lang din sa button bell para ma-notify ka sa susunod ko i-upload. Bye-bye and